Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kini nasab karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, padayon gyapon kaninyo nga magadapit kanunay nining tungora sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Jr. Sr. kinsa mo ang himong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanghinaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangap unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni ana sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among panudlo nganha kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon gyapon nato nga mabati sa maong sibihan sa DYLA magsugod kita sa oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon man usab sa uban nga dapit sanglit ang atong programa mikabat naman kini sa 26 ka mga radio station ang atong nasudlan pinagi nining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyog tingwa nga may baluan usab ninyo ang mga baruganan o doktrina sa mga pagsamaong pagtulunan sa PBCM nga diin ang doktrina niya na nagpamatuod dinhi dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong kapanahonan karon. O sa uban nga dapit badayon gyapon nato nga mabati sama sa DXKO sa Cagayan sa oras alas 12 hangtod sa lunang takna sa kahaponon sa adlaw kana nga Domingo. O ingon usab dito dapit sa Villanueva sa Cabuses Radio padayon gyapon kana nga atong mabati nga atong programa ug ngadto sa Balingasag gyapon padayon gyapon kana nga atong mabati sa Hinguog ngadto dapit sa Butuan unya sa Surigao diris Bukidnon unya sa Iligan ngadto sa Pagadian sa Osamis sa Dipulog padayon nato na nga bati sa mga sibihan nga amo nang gipanghinganlan o ingon man usab diri dapit sa Merida sa Merida nakitay programa diya sa Merida o ngadto sa dapit sa Pinamungahan padayon gyapon nato na nga bati sa sibihan sa DYHR o alang sa tanan nga mga kaigsunan sa pagpangmusta usab kanyong tanan sa atong chapter dinhi sa Visayas area sa ila ni Mr. and Mrs. Chopilo Sibilia ug sa mga membro diha nila ni Suping Pirolino o nila na Sister Ivy Valenzuela o ni Janice Valenzuela o man usab sa atong mga kaigsunan diha nga uban nila ni Sister Margarita Igonia o ingon man nila ni Sister Lucy Fanta o ni Brother Bobot Panta o ingon man diri dapit sa Cordoba sa Bangbang Cordoba sa mga Duroy family o paingon ngadto dapit sa mga kaigsunan nato sa Ormoc nila ni Brother Rodrigo Pamonde o ni Brother Danny Aing maayong pagpatalinghog nining tungura o ingon man usab sa atong chapter diri sa Bohol sa Carmen Bohol maayong pagpatalinghog gyapon nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino o sa iyang bisi nga si Brother Gregorio Painagan o sa tanan nga mga membro diya mga opisyales nila ni Sister Joy Divino o ni Annabel maayong pagpatalingog yapon o sa tanan ngadto dapit sa atong Minopes sa PBCM compound nga diin anadia ang atong executive and Vice President sa mga pagtulunan sa PBCM si Reverend Charlie Eugenio uban sa
iyang kapikas si Madam Gaga o inguman sa mga kaigsunan nato nga mga ministro nila ni Brother Ronnie Mangalos, Brother Macarayo o sa iyang mga igsuon dia nila Gisrael o uban pa mga kaigsunan dia no nga mga ministro nga kauban nato sa buhat nila ni Brother Dibs Rizaba, mayong pagpatalinghog o sa tanan lang mga membro sa maong pagtulunan, mayong adlaw kanitong tanan o sa pagpumusta sa pagpaybalo sa mga listeners nga kuno buot kamo nga mo mutanaw ka namo, ulagan lang kamo dahil ulagon lang kamo sa DY News Break ug di ba hinoon inyo i-click ang PBCM International, makita ninyo ang mga ministro nga mga na-assign sa mga lain-lain nga mga radio station diya nga mao nga kung pinagi sa inyong kung gusto bala mo nga mo lantaw ri kanamo og maayong pagpataling usab sa mga nagasunod gyud gikan sa YouTube ngari sa atong Facebook no og magpasalamat usab kami nga inyo kami kanunay gisundan aron sa ingon usab niya na masayra ninyo matimbang-timbang usab ninyo ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulon-ang PBCM nga diin niya na kami nagpamatuod dinhi sa katulong panahon dapit na sa katumanan sa Espiritu Santo. Og ang tema padayon gyapon nato unamo ni nga ipahibalo kaninyo ipamatuod nga kining panahon na karon naa na gyud kita sa katulong panahon dinhi dapit sa katumanan sa Espiritu Santo tungod kay ang Biblia tulo lang ang giskutan, Amahan, Anak nga mao nga anak ug ang Espiritu Santo. Unya ang ikatulo mo ni ang among gipamatud-an nga ang Espiritu Santo nga mao ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga kini sumalas Biblia nga nagpakatao. Mo sa gikinanglan usab namo nga among itug-an kaninyo sanglit among mga katungdanan usab ang pagpamatuod nga diin ginagamit namo ang mga nakasulat sa Biblia kay dili man pwede mga mahal namo nga mga kaigsunan kung magpamatuod ta og dili o bulag lugar sa Biblia. Busa aron kanang lugar ang atong pagmatuod mahimong tinuod kinanglan mubase usab tas nakasulat sa Biblia pero daghan ra ba mga kanang mga pagtulunan usab karon nga nagamit og Biblia. Busa kinahanglan ato nang ayuhon pagtimbang-timbang kung kanang ilang gipanulti usab kanang tinuod ba. Kay sa Biblia naa may dili lugar pud tinuod. Unaw na ang Biblia nagtudlo biya nagdunay dalan lugar nga kanang daw matarong alang lugar sa tao. Nganong gingon nga daw matarong nagpasabuta nga dili gina kanang tinuod yun nga maoy makabatod ngadto mudala ngadto sa kaluwasan sa pagpangalagad na sa Biblia ako sang basahon kaning nakasulat lugar sa Proverbio siyang kapitulo 16 bersikulo 25 inyong patalinghugan mga mahal namo nga magsunod aduna daw usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao. Unya apan ang katapusan ni ana mao ang dalan daw sa kamatayon. Busa dili basta-basta ga kumo kanang nagbiblia ka o dunay nagbiblia nga kanang usa lugar ka man nagpamatuod sa Biblia ato na nang kanang dawaton nganuman kay ang Biblia nagtug-an nga dili daw matupad duna daw dalan arang duna daw dalan daw nga matarong paghisgot og daw matarong nagpasabot nga dili pagina yun nga tinuod matarong daw matarong ha alang sa tao pero ang sa kaulian niya na dalan diaw alang sa kamatayon mo na nga kinanglan nga imo ginang aninawon nga imo nang susihon
Kay ang Biblia nagingon nga ipasusi. Naaw sa unang Juan imong kun atong basahon siyang kapitulo 4 versikulo 1 matud pa dinhi nga gingon dinhi sa 4:1 mga hinigugma ayaw ninyo pagtuhi ang tanang espiritu hinunua sulayon ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios kay daghan ang mga mini nga propeta nga nagpanungha sa kalibutan busa kinanglan kun na may mga tao nga nagtudlo kaninyo o nagdoktrina o nagpamatuod mahitungod sa pagtulunan sa Dios dili kay kanang inyo kanang dawaton sa tuman lang kasayon kinanglan inyo nang susihon ngano man tuod kay ang Biblia nagingon dunay dalan daw matarong alang sa tao pero sa kaulian ana dalan daw sa kamatayon busa kinahanglan nga dunay pagsusi kay matudpas 4:1 sa unang Juan sulay ninyo sa pagsuta sa pagsusi susihan ninyo suway ninyo sa pagsuta kung kini iya ba sa Dios kay daghang nga nagpanung nga daw nga mga propeta nga gisgutan nga kanang nagdala lugar sa kabakakan lugar nga gipanudlo sa laktod lang nga pagkasuti kay una ipasusi kay dili ang tanang espiritu dili daw tanang espiritu hinua sulay ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kun sila iya ba sa Dios kay daghang na nagpamatuod naghalos ang tanan nga mga pagtulunan karon nagdala lugar nagbiblia pero kanang ilang pagdaladala og Biblia dili na nabasihan sa kana nga punto dili na nabasihan nga kana kumo nagdalag diri Biblia tinuod na ang ilang ipamatuod ngano man kay dinhi sa Roma nga ang takos nga basihan makahimo lang ang tao sa pagmatuod kun sila mga pinadala daw ingon sa nahisulat ingon ni ana busa kinahanglan kung magpamatuod o kung dunay nagpamatuod mahitod sa pagtulunan sa Dios so siya pamatia kung kana ang iyang pamatuod tinuod ba pinaagi sa pagsusi nimo kay dili ang tanan lagi nga kumo nagbiblia ka kanang tinuod na makatarungano na ang imong gisulti tinuod na kay ang Biblia nagingon kung kadtong mga may katungod sa pagmatuod pinasikat sa Biblia katulang mga pinadala ingon sa nisulat niya basahon ta ang nakasulat sa basahon sa taga-Roma sa iyang kapitulo 10 versikulo 14 hangtod sa 15 kung inyo kining patalingogan mga kaigsunan nganong ningon ko nga dili tanan nga nagdala-dalag Biblia kanang tinuod na ang ilang mga gipamatuod makanang nga kumo kay nagdala-dala silang Biblia kun dili ang basihan sa pagpamatuod kun kanang imong gipamatuod tinuod na kun ikaw pinadala ka sa lugar sa nisulat dunay nagsugo nimo ba nga tinuod nga kanang parabir ka naghimo nagwali sa maong bulaton niya matud pas 14 apan unsaon man sa mga tao daw sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhui kinanglan man nga doon nagyoy mga tao nga muhimo nini sa nga para mahibaluan sa tao kay pinaagi sa pagpamatuod sa mga tao nga ilang madungog diya man magsumikad ang ilang pagtuo niya apan unsaon man sa mga tao sa pagpangiliya daw kaniya nga wala nila tuwi ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hingdunggi ug unsaon man nila sa pagkadungog kun wala usay magwawali busa kinahanglan gyud nga dunay muhimo sa buluhaton sa maong katungdanan sa nga makahawali ka magpamatuod ka ngadto sa mga tawo ngay tuod kay pinaagi sa imong pagpatuod sa pagwali diya magsumikad nga tuhuan sa mutuo ang mga tawo aron matuo dili pod sila makatuo kun wala lagi nila madunggi na busa kinahanglan gyud nga duna poy muhimo sa pagpamatuod pinaagi sa pagwali mga malnamo nga magisunan pero tanan ba pod nga magwali sa ako nang giingon tanan ba pod nga nagdalag Biblia kanang
takos na nga pagadawaton siya nga kumo siya nagdaladala sa Biblia idili oy niya sa bersikulo 15 kun atong ipadayon gingon ug unsaon man matud pa ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kun sila pinadala ingon sa nahisulat katahom gayod sa mga tiil lugar sa mga nagawali sa maayong balita busa dili pod makahimo day ang tao sa pagwali kung ikaw pinadala ka sa ingon sa lugar sa nahisulat pinasikad lugar na sulat busa makahimo ka sa paghimo sa pagwali karon kanang bang mga tao nagdala silang Biblia di ba nagwali-wali bisan gay na nato na makita mabagatan nato bisan asa nga kanto madto man tas kulon madto man tas sa bisan asa nga dapit na ay mga tao nga nagpamatuod nagwali sa kunuhay nga ilang kanang ang ilang paghimo sa ingon nga kanang sakto ang ilang himo daw nga pagwali lugar kay nagdala ko sila Biblia pero mao ba nay basihan dili mano man tud kay ang Biblia nag-ingon unsaon daw sa mga tao sa pagpakawali gawas kun siya pinadala lang pero kung naghimo ka man sa pagwali sa bisan asang kanto unya dili ka pinadala lugar sumala sa inusulat walay kanang pulos gyapon imong gihimo lugar mga kaigsunan nga naman kay sama lagar sa paghimo nimo sa pag-ingon nga naghimo-himo lang kas imong kaugalingon nga nagwali-wali ka pero walay Dios nimong nagsugo nga mo nay imong himuon imo-imo lang ang kaugalingon nga gihimo sa ingon sa pagbuhat sa ingon sungod sa pagtuo nimo nga naisakto ka dili ingon ni ana ang paagi lugar sa Biblia o paghatag lugar pagpatuod pinasikad sa Dios mga namo nga misyon makahimo ka sa pagwali kung ikaw pinadalaga sumala sa nahisulat munay kanang gihihatag nga paghulagway sa Biblia kung maghimo ka man sa pagwali unya walay nagsugo nimo munay giingon nga kanang wala gyoy kanang imo-imo ra gyud ng kanang pagbuot nga imong gihimo ni anak mga namo nga mga igsunan kay matud pas Biblia Hebrano no basahon nato nga wala day mga tao nga kanang mangunay sa paghimo sa imong kaugalingong kadungdanan kun dili ang Dios naghimo nagpabuot anang tanan nga kanang gihimo nimo mga malnamo nga bison kay kun magbuot-buot lang kag wali-wali o di wa kasugua mo na nga ikaw rin nagtusap-tusap sa imong kagalingon ug walay Dios nga naghimo niana sumala sa kanang hisgutan sa Biblia. Masaw na to ang Hebranon sa iyang kapitulo 5 bersikulo 4 inyong patalingugan gingon. Ug walay tao nga nangunay sa pailuna sa iyang kagalingon diha sa iyang kagalingong diha sa maong katungdanan kundili sa Dios tinawag siya alang niini maingon ka nga aron busa kun maghimo man ka sa ingon nga naghimo ka sa pagpamatod sa pagwali sa maong balita unya wala ka sugua walay nagsugo kanimo walay Dios sa laktod nga pagsulti nagsugo nimo imo-imo lang di ang kaugalingon nga pagbuot ug matod pas Biblia walay tao daw nga mangunay sa paghimo sa iyang kaugalingong kandungganan nga matod pa kanang parabir siya naghimo niya na nagtuota nga kanang ang Dios mo oy naghimo nagbuot niya ni anang mong katungdanan nga nagwali siya idili kay kun mo na imong prinsipyo imong gidahuman nga nagwali-wali ka nagdaldala na kag Biblia bastante na idili munay dili na mo basihan sa kamatuoran mga kaigsunan kay sama ra nga paghimo nimo sa ingon kanang ikaw ra mo oy nangunay pagbuhat sa imong kaugalingong katungdanan nga kanang nagwali ka nga bisan tuod kun sa imong pagwali kanang Dios mo imong gali pero walay Dios nga nagsugo nimo imo lang ang pagbuot muna gingon sa Biblia nga walay tao nga mangunay sa paghimo sa iyang kaugalingong kadungdanan.
silang tanan matupa diya matud pa sa atong mabasa sa kaugalingon daw katong nawalay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingong katungdanan diya sa mong katungdanan daw kundi sa Dios tinawag siya alang niini maingon ka nga Aaron muna si Aaron mo man ang ministro ni sa panahon mo ni Moises nga gihimo siyang ministro lugar ngadto magwali siya ngadto sa panahon pa ni Moises muna ingon niya na nga magwali ka man unya wala kat sugua mo na gingon why hinungdan gyapon ang imong pagwali mga malnamo kanang samaras naghimo kas imong kaugalingong katungdanan niya na karon kay daghan man ang milutaw niining panahon na karon halos tanan nagwali puros Kristo sabadista man born again man unya kanang Pentecostal man o baptist unsa pa diha tanan-tanan nga mga reliyon has maiglesia man pulos ang ilang gidala nga pagpamatuod Kristo pero humani ana dili sila magkasinabot nganong di man sila magkasinabot lain-lain ang ilang maura unta ilang gipamatud-an sa ilang pagpamatud pero dili sila magkasinabot mga malnamo nga muna gingon nga kanang matud pa sa Biblia kanang nga gisgutan nga dili lagi na puros kanang munay basihan lugar sa kamatuoran kay kun nagwali man ka unya wala kasugua muna gingon nga ibo lang kana nga maong buluhaton karon kun ang tao nagpamatuod man pinasigad lugar sa panahon lugar kay ang Biblia sa ako nang giingon kanina sa pagpadayag sa Dios doon na may tulo lugar nga gisgutan sa Biblia tulo kadagkong panahon sa pagpadayag mo ni ang gisgutan namo kaganina nako kaganina nga unang nagpadayag ang amahan niya doon na po yung mga tao nga nagpadayag lugar sa man sama lugar sa mga kanang mga Jehovah's Witnesses Yuba pud ang ilang gidala. Unya sa pag-abot pud sa kadong panahon sa panahong Kristiyano kay tulo lagi sumala pas 28:19 nga gisgutan pa sa panahong Kristiyano nga diin amahan nga matud pas 28:19 panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa kanasamaan sa anak ug sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo mo ni ang gisgutan namo nga kanang nagpakatao nining atong kapanahonan karon nga among gipaila nga suma sa among pagtudlo nga gibasihan nga sumala pud sa gitudlo sa among magtudlo nga natuman kini sa magtutudlo nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo nga mao among gi-claim gipaila ninyo nga natuman sa ngalan lugar ni Master Tomas dihin Senior ang ngalan lugar sa gisgutan sa Biblia nga tagna lugar sa Biblia kini mahitungod sa Espiritu Santo nga nagpakatao pero naabay among gibasihan nga kining Espiritu Santo nga among gipaila nga kun kinsa usab ang nagsaad niini para bir na mo gisulti ngadto sa mga tao naa kay sa akong gingon lagi nga kinanglan man nga dunay mga tao nga muhimo sa mga bulaton aron ang paghimo sa ingon sa mga bulaton nga mahibalo ang mga tao nga nining panahon na di ay niya nakita sa ikatulong panahon dapit sa Espiritu Santo nga sumala pa sa atong gibasa kaniya sa Roma nga kinanglan gyud nga dunay mga tao nga muhimo nining maong bulaton sa pagpamatuod nga kanang naghimo lugar aron mahibaluan lugar sa tao nga kanang dunay Espiritu Santo di ay niining atong kapanahonan karon naa nga ang among gipamatud-an dili mi makapamatuod ini mga mahal namo nga magsunay kun walay gipasikad nga gibasihan namo sa Biblia nga kanang parabir mi nakapamatuod nga kining panahon na Espiritu Santo ang nagdala nining atong ikatulong panahon karon kining Espiritu Santo nga gipamatud-an sa PBCM kanamo kinsa man usab ang nagpaila niini sa pinasugdan mo na ang kanang hisgutan nato
Ang importante nga may bulo sa tao, may buloan sa tao. Kining Espiritu Santo nga gingon mo nga kanang nagpakatao ning atong kapanahunan karon nga natuman sa magtutudlo sa pagtulong ng PBCM, ang kanang naghimo ni nagpamatuod sa pinisugdan mao ra pod ang atong Ginoong Hesukristo niya. Ang prueba basahon nako ang nakasulat sa Juan siyang kapitulo 14 versikulo 15 hantod sa 16 atong pagabasahon mga mahal namo gamay kaigsunan gingon kung nahigugma kamo kanako matud pa ni Kristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Dunay sugo ang Kristo nga gihatag nga atong mabasa sa Biblia sa sumala pas bersikulo 15. Kung unsa ka na nga sugo ipadayon na to pagbasa sa bersikulo 16 gingon ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan ug lain nga manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Timan na nato nga matud pa sa atong Ginoong Kristo kung nahigugmata niya tumano na to ang iyang sugo dunay sugo nga gisgutan niya kung unsa ka na nga sugo mga muyo daw siya samhan ug iyang pagatagan ug lain nga manlalaban nga mao ang espiritu sa kamaturan. Kung kinsa kining espiritu sa kamaturan nga iyang gipangamuyo sa iyang amahan padayon ta sa bersikulo 25 sa kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 aron makita nato kung kinsa ni gingon ni matud pas maong bersikulo kining mga butanga matud pa ni Kristo gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan ipadala o igapadala sa man siya mo ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magpagpahinumdum kaninyo sa tanan nga ako nang gikasulti kaninyo. Busa ang atong Ginoong Kristo kung nahigugmata niya matud pa siya nang mga muyo samahan og iyang pagkatagan og lain nga malaban nga ang malain nga manlalaban mao kana ang Espiritu Santo sumala sa gisgutan sa Biblia. Muna ang gisgutan namo sumala nga kaning Espiritu Santo di ay ang Kristo mo ang nangamuyo niini mo'y responsibilidad niini nga ipadala niya gipangamuyo niya siyang amahan para maipadala kining lain nga manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sa pagkatuman. Ingon niya na pero kining Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan kini ba kanang sa amo nang giingon kini ba naabay mabasa nga kini siya magpakatao sumala sa Biblia niya inyong pagbasahon maksama kadaghan namo ning gipamatuod nga kining Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan nga kini magbaton usab kini siya glawas nga naman tod kay siya gitagna usab kini nga kini siya magpakatao o nagpakatao sama lugar ni Kristo sumala sa Biblia niya. Ang basaw na to ang Ecclesiastes sa iyang kapitulo 4 mga malnamo nga magsunod bersikulo 15 ingon ini ang gipayag lugar sa Biblia nga atong mabasa. Nakita ko ang tanang mga buhi nga magalakaw o nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Tima na nato nga dunay gitagna utagna lugar sa Biblia nga dunay nakita nga matud pa nga ang mga buhi daw nakita daw ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban daw sa batanon ang ikaduha nga mitundog puli sa iyang dapit dunay ni puli kanang nga batanon nga diya lugar sa iyang dapit pero kung atong basahon ni sa English version giingon din matud pa I considered to all the living which walk under the sun with a second child that shall stand up in his stage. Matupad dunay kanang ikaduhang bata daw nga mitindog puli sa iyang dapit. Pagisgot og
first child mga namo nga makaigsunan, dunay paghisgot og kanang first child, dunay second child, o paghisgot sa second child nga mupuli o sa iyang dapit, dunay first child nga gisgutan sa Biblia. Musa sa atong susihon, kung kinsa kining first child nga pulihan niya ang second child. Matod pa ang first child kanang walay lain kung atong basahon ang Biblia sa Nueve Ecija mao na si Kristo. First child, usa ka bata nga matao, unang bata matod pa sa Nueve Ecija sa akong basahon, adunay usa ka bata nga mga tao niya ang kagamanan igatungtong daw siyang abaga o mao na sa Nueve Ecija City 14 nga diha sa babae nga ulay o birhen. Musa kanang first child, ang katumanan niya na sa makadaghan lugar nato nga gitun-an, walay lain ang first child si Kristo na. Unya doon na may second child. Musa doon na di ay kanang gihusgutan sa Biblia nga mutindog o second child that shall stand up on his stage, puli sa iyang dapit, dunay mupuli. Ang mupuli mo unang second child nga pulihan ang first child. Nga ang first child natumana sa atong Ginoong Kristo, sumala pa sa Nueve Ecija sa Isayas ug sa City 14 sa Isayas. Mao na ang kasaysayan. Unya kay doon na may gitag na nga ang ikadong bata mitindog puli niya ng unang bata. Pag hisgot sa Biblia, kung kinsa man ng unang bata, si Kristo na. O kinsa po ng ikadong bata nga mitindog, mupuli niya ng unang bata. Sa Biblia, mga malnamo nga mga kaigsunan, walay lain. Sumala pa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14, versikulo 25-26, ang mupuli, kung atong basahon ang Biblia, sa Biblia ang pulong sa Dios nga sa matod pa sa Juan 14 versikulo 25-26 nga matod pa inig-abot sa magdadasig ang matod pa ang Espiritu Santo nga pidalada sa samahan, siya mo ang puli kanako. Mo na ang makasulat lugar sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Busa ang gisgutan nga puli ni Kristo, nga gitugan ni Kristo, ang puli niya mo ang Espiritu Santo nga gitugan niya nga mo ni puli niya nga kanang Espiritu Santo sa pagatuman. Pero nganong ginguna mo nga nagpakatao na, siyempre kay si Kristo nagpakatao, ang mupuli sad niya nagpakatao sab na. Ngano man tungod kay matod pas gisgutan sa Biblia sa Ecclesiastes 1:9, ang mamaw kaniadto ang mamaw kaniadto mamaugma ug ang ginahimo kaniadto paghahimo man usa ugma nga mo karon. Nga matod pas sa Biblia nga nabok nga maog yapon nga bersikulo kapitulo matod pa sa atong mabasa nga Biblia kanang nga dabok sa tindil, history merely repeats itself. Nga kung unsa ang namao kaniadto, kung ang Kristo nagpakatao, sumala sa Biblia, ang Espiritu Santo sab gitagna gyapon nga nagpakatao tungod kay kana gitugan ni Kristo nga ang Espiritu Santo nga gingon niya magdadasig nga gipadala sa man puli kanako ingon si Kristo. Busakay ni puli man ang Espiritu Santo, sumala sa Ecclesiastes 4:15 nga that shall stand up in his stage, nga mo kanang the second child that shall stand up. O puli mitindog sa iyang dapit, puli sa iyang dapit, busa natuma na sa Espiritu Santo nga tagna nga matud pa ang Espiritu Santo nagpakatao mga malnamo nga magsun busa among gitugan nga ang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas Dios Senior Beso. Pero dili lang dawaton sa mga tao may question ni ana. Busa importante nga sumala sa mga tagna sa Biblia mao na ang katumanan nga gisgutan sa Biblia. Pero kaning Espiritu Santo nga gingon nga puli ni Kristo nga gisgutan sa Biblia sa pag-abot o sa pagpamatuod unya niini nga maong gisgutan sa Biblia kay matud pa mamanipuli ni Kristo. Sadyang may dangat ni ang Kristo ba kanang makita pa ba nimo
dinhi sa kalibutan kay nagoy gipadala niya nga puli. Sumala sa mga nakasulat sa Biblia, sa pag-abot unya niya ng laing manlaban nga mo ang Espiritu Santo nga mo'y kapuli sa atong Ginoong Kristo, matod pa sa Biblia, mupahawa usab ang Kristo ug sa iyang pagbabaha moadto siya sa man ug unya dili na usab siya makita sa mga tao, mga malnamo. Ngam niyo, basahon ko ang Juan sa iyang kapitulo 6 o 16 versikulo 7 nga mao ni ang hulagway sa Biblia nga sa pag-abot unya nining Espiritu Santo nga mao nga gipangamuyo ni Kristo tungod kay mao man na ang puli niya nga ang Espiritu Santo nagpakatao sa sama niya mo na gingon nga kanang ang Kristo dili na pud siya makita sa mga tao kay moadto siya samahan nga sa pag-adto ni sa man tungod niya tungod sa katarungan nga dunay ipadala nga laing malaban nga mo ng Espiritu Santo nga mo kana ang puli niya sumala sa nakasulat lugar sa Biblia. Niya 17 inyong patalinghugan. Hantod sa versikulo 10 gingon ngani matud pa ni Kristo suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Kay kung dili ako mopahawa matud pa ni Kristo ang malalaban dili mo anha kaninyo. Kinsa tong manlalaban nga gingon nga kung dili siya mopahawa ang manlalaban dili mo anak kanyo mo tong laing manlalaban ngayang gipangamuyo sa man nga pagkatuman mo ng Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo kanang mouna ang puli niya sa iyang dapit sumala pas gitag na sa Ecclesiastes 4:15 ug inagabot unya niya niadtong Espiritu Santo matud pa sa bersikulo 8 ug inagabot na niya sa Espiritu Santo, iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkabatarong ug sa hukom. Mahitungod sa sala kay sila wala man musalig kanako ingon si Kristo. Mahitungod sa pagkamatarong kay ako moadto man sa amahan ingon si Kristo ug dili na kamo makakita kanako. Muninungdan nga mopahawa diay ang Kristo tungod sa katurungan nga sa pagpahawa niya ipadala niya ang laing manlalaban nga pinagi sa pagpangamuyo niya ngadto sa man para may padala ka ng laing manlalaban nga pagkatuman mao nang Espiritu Santo nga gihisgutan nga gitug-an niya nga mao na ang magdadasig nga gipadala sa man puli kanako nga ang katumanan niya na mao nang Espiritu Santo sa pagkatuman mo na nga gitug-an na mo nga nagpakatao usab ka na sama usab ni Kristo mga mahal namo nga bisan ano man kay mo na ang mga tagna lugar sa Biblia usaon man pag katuman niya nang giingon the second child that shall stand up instead di ba paghisgot og bata di man may tabo ng usa ka bata ug wala na matao di ba sama ni Kristo. Gitagna siya nga magpakatao, gitagna siyang matao, nagpakatao, pinagi lugar sa babae. Kaya naaman na City 14, nga gipanganak siya sa usa ka birhen nga ulay, kanusa sa pag-abot sa tukma nga panahon, Galacia 4:4. Pero pag-abot na, nagpakatao. Sinang natao siya, may tagna po niya, nga dunay kapuli niya, nga bata gyapon, nga ikaduhang bata na ang termino. Unya dili na may tabo nga matao na. Musa, gitugaan na mo nga ang Espiritu Santo nagpakatao usab sama ni Kristo nga ang katumanan niya na natumana sa magtutudlo Master Tomas Dinisio. Pero kanang ang mga tao magmagahi niya na kay ang gipakita lagi nila kanang naay makasulat lugar na sa Biblia Master Tomas Dinisio. Dili man ingon ni ana mga malnamo ang Biblia. Kung ang Biblia na ay mga gihulagway sa Biblia sama ni Kristo dili sa tanang panahon litra po litra isulat ang maong pangalan kay kun isulat man dili na unta may mistil pang magwali dris kanang kanginan bisan asa nga dapit ang uban ng mga kaigsunan na mo nagwali nagabot sa bisan asa nga dapit sa tuyog tinguha para lang may boluan sa tao nga kining panahon na di ay dunay Espiritu Santo nga nagpakatao nining atong panahon karon
Ang buhaton unta ninyo simple lang. Nga palit lang mo Biblia, inigbasa ninyo, babasahan na ninyo ng ngalan nga Master Tomas to Senior. Mauna ang katumanan nagdala sa ngalan sa Espiritu Santo nga gitagna. Ingon unta niya, simple unta kayo mga malnamo kasan, mga kaigsunan, di ba? Pero nganong dili gyud ingon ni ana ang paagi lugar sa kaluwasan. Ngano gyud nga kinanglan man duna may mga duna gyud mga tao nga muhimo gamito niya ng kasangkapan para sa pagbuot na naas Biblia sa makadaghan namo nga gihisgutan naas unang Pedro sa ang kapitulo 1 versikulo 12, adunay mga tao nga muhimo mudala sa maong bulaton sa pagpamatuod maytud sa maayong balita sa Espiritu Santo. Dunay mga tao Busa sumala sa atong gihisgutan kaganis Roma, dunay mga tao nga gihimo usab nga kasangkapan sa pagpamatuod para mga tao may baluan nila nga kanang ang ilang pagtuo, pagpangalian nila kay naas gibasa bitan nako ang Roma 10 14 o 15 ganina. Pero sa akong gingon lagi nga dili pud ang tanan nga magwawali inyo kanang dawaton. Dunay mga tao anang nagwali-wali nga bisan wala sugua. Sama ba ni Kristo? Naas Pilipos imong basahon. Dunay mga tao nga nagwali ni Kristo pinasikad sa dakong kasina. Nagpalabaw-labaw sila. Nao? Di mo na akong gingon nga bantayanan. Kung maghimo ka sa mo sa ingon kay dili ang Biblia kanang dili ko mo kay nagdaldala kag Biblia mao na lugar nay kanang takos nga kanang imong basihan kay bisan pa gani sa panahong Kristiyano sa dili pa lugar sa wala pa ning atong panahon dunay nay mga tao nga nagpamatuod sila kanang nagwali-wali sila pero katong mga katong naghimo sa ingon dili sila mga sinugo sa Dios nga tinuod. Nagwali lang sila pinasikad sa dako di ang kasina ang uban nagpalabaw-labaw niya basahon na to ning Pilipos 1 kanang 15 gingon. Sa pagkanito dinon adunay pagwali na adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabaw-labaw apan ang uban kani gumikan sa maayong kabubuton doon na po'y ubang kabubut nagwali sa maayong kabubuton pero ang uban nagwali sila matud pa pinaagi sa dakong kasina kay matud pa dinhi sa bersikulo 17 samtang ang unan nagsangyaw ni Kristo sa tingwa sa pagpalabaw dili sa pagkamatinud-anon kundi sa pagdahom nga tungod nini mulabi pa ang akong kasakit kay matud pa pagka binilanggo matud pa ni Pablo dunay mga tao di ay silang panahon di sa dili di ay bag-o nining panahon na karon nga dunay mo criticize sa maong mga pagpamatuod sa basta naakas kamaturan sama sa panahong Kristiyano nga ang mga apostol sa ilang pagpamatuod kay naamas Kolosas 1:27-28 nga ilang gidala sa tanang dapit gipamatud-an nila ang Kristo pero sa taliwala sa ilang pamatud duna po'y nagpamatuod nga nagwali pod sa Kristo gyapon ang gidala pero dili sa maayong kabuton kundi pinaagi sa dakong kasina lamang pagpalapaw-labaw ang ilang gimo. Busa nini sang atong panahon karon sa pag-abot sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo, daghang mga tao mo criticize. Maingon ang uban, adi mo mutuo niya na. Kay ang Biblia, walay makasulat sa Biblia nga litra po litra nga ngalan Tomas Eugenio. Busa, atong miaging Domingo, ako amo nang gipamatud-an. Nga ang tagna sa Biblia, dili abilidad sa Biblia. Nga kanang magdala basta ang kamaturan magpamatuod dili abilidad nga ipasupot diha ang ngalan niya kung kanang gitagna man siya sama ni Kristo gitagna no Bisayis usa ka bata lang matao diha sa lugar sa babae nga unlay pero nabagoy Kristo nga atong mabasa diba dunay mga diba giagi nato nagprocess sa istorya nga kinanglan aromatris am nato na kung kinsa ka lang gitagna sa Biblia nga
pakatawhon diya sa birhin nga ulay pag-abot sa tukmang panahon sa Galacia 4:4 niya kanang wala man diya po'y Kristo diya kanus alang nga matuma na inigabot sa tukmang panahon po niya bisag asa na nimo na basahon kanang mga gitagna niya sa wala pa lugar siya magpakatao wala gyud Kristo niya na nga mabasa nimo litra po litra gawas kun natao na siya kay naaman na sa Mateo nga paganganlan mo siya kanang yaw akong basahon inigabot kay sa tukmang panahon man lagi ito diya na siya lugar makita nimo nga Hesus ang ngalan Kristo sa Griego pero sa pagtagna wala gyud ingon niya na nga gibasihan sa Biblia kung mangita mo og litra po litra lugar sa ngalan sa magtutudlo namo nga nas Biblia wala mo'y makita kundili kang muhimo sa mong bulaton kay matud pa ni Kristo gitagna man si Kristo sa mga sayang panahon nga naamas 28:16 dunay bato nga gisalikway daw nga nahimong kan gisalikway sa magtutukod unya dunay gipahimutang nga bato diya sa Sion gipahimutang ko diya sa Sion ang usa ka sinulayang bato ang usa ka bililhong bato mo nay tagna ni Kristo ha pero wala nay Kristo ha ako lang basalika pagbasa aron gyud hibalon sa tao nga basta tagna gani ang basihan dili gyud makaturunganon nga moingon mo nga dili na namo batawaton kay walay ngalan nga makasulat diya gawas ko naay ngalan ug naay ngalan di na natagna di ba mabitan nang giterminuhan og tagna kay wala di ngalan nga gisgutan sa Biblia nya para aning ka Kristo gawas atong ni Bisayas nga wala gyapon Kristo usa lang ka bata ang gisgutan nga ipakatao sa City 14 asa ipakatao sa birhin nga ulay pero wala gyoy Kristo ha usa pa gyud kining 28:16 ingon din matud pa mao kini ang gingon ni Jehova aniya karon ibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali dili pa man gani ipadali kadtong mutuo sa batos pamag-ang ngano man kay kung mutuo ka kung magdali-dali ka naa pa may lain pa nga magdalaw niya sa rinda sa kamatuoran naa pa man ang ikatulo nga kanang ikatulo nga gisgutan di sa Biblia Amahan, Anak ug Espiritu Santo God. Usa mo una nagtugo na daan sa panahong Kristiyano sa pagtagna pa lang kung kadtong mutuo daw dili magadali. Gipahimutang daw ang usa kadto ang ni Jehova nga matud pa gipamutang didto sa Sion kaya nagpahimutang na ang Dios nga mo si Jehova. Nga ang unsa kanang gipahimutang niya didto sa Sion ang usa daw ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang nga sa patukuran daw nga malig-on. Kadtong mutuo dili daw magadali. Muna ang kanang tagna sa Biblia nga kung kinsa usab ang katumanan niya ng batos pamag-ang, ulang batos pamag-ang sa pagkatuma niya na sa diyang dunay mga tao nga nakailan na yan ang batos pamag-ang nga gipahimutang sa Dios ngadto sa Sion kay kining Sion kun imong basahon sa lista sa pulong gingon man na diya lungsod o bungtod sa Jerusalem o siyudad sa Jerusalem man ni malutaw kining maong kanang batos pamag-ang busa walay laing katumanan niya na natumana nga katong gingon nga patukuran nga malig-on nga kung kinsa pod ang magsulti niya na magpamatuod kay kanatagna mas Biblia doon na po yung mga tao nga muhitug-an niya na sa dihang kanang mo pamatuod na nang gingon nga batos pamag-ang kung kinsa na kay si Kristo man na ang katumanan niya na kay matud pa din ni sa kanang Mateo sa iyang kapitulo
21 inyong patalingugan, ingos Kristo. Si Kristo mo ay nagkuha na nga siya nang gisgutan ni Propeta Isayas 21:42 inyong patalinghugan. Matud pa ni sa atong mabasa nga matud pa og si Jesus miingon kanila. Unsa may gisulti ni Kristo ngadto kanila. Wala bagyod kamo makabasa ka sa kasulatan o. Nagkuot na siya kasulatan ha nga ang maong bato sa magtutukod gisalikoy mahimong ulhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata naga kapag makapahibulong gayud mo sa nag-ingos kaso wala ba di kamo sa makaybalos kasulatan ang maong bato nga gisalikoy sa magtutukod nahimo hinong ulhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo siya nay nag-claim ani sa iyang kagalingon pero sa pinasugdan wala gyud tay Kristo nga mabasa wa gyud Jesus nga mabasa sa laktod nga pagkasulti mga malnamo nga busanan kanusal lang na nga kanang gidawat na sa diyang maabot dunay mga tao nga kanang iyang mga katauhan nga nagpamatuod mahituod kaniya mga silbing magtotoo followers kadtong iyang mga apostoles sa ako nang gingon mao ni sila ang mga kanang mga pinadala sa pinasugdan sa panahong Kristiyano mga saksi sa panahong Kristo ang mga apostol kay ningon sila gipamatud nila naas Episo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 20 mga malnamo nga makison inyong pagpatiniugan nganong ningon ko nga sila mo nagtug-a niini katong mga tinun-an ni Kristo kanang nga siya mo katumanan sa gitagna pero sa pagtagna walay Kristo nga ngalan nga gipalusot o gipalutaw niya ng kanang sa pagtagna pa niya sa 2:20 gingon din kamo mga tinukod ibabaw sa patukuran nga mao ang mga apostoles ingos Pablo o mga propeta nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang o diya na naila siya pero sa pagtagna walay Kristo. Muna nga giagi pa na itong process sa istorya. Maingon usab sa pag-abot, usab sa tagna sa Espiritu Santo. Nga ang Espiritu Santo nga gisgutan nga matud pa doon na po'y pagbato niya og pangalan. Kay matud pa gitagna lagi siyang ng pagkatao. Unya ang ngalan niya, gitawag og bag-o ngalan. Nga kung asa pod makita ang bag-o ngalan, matud pa pinadayag 2:17, kay doon na may mga tao nga muhimo ana sa mga bulaton mutudlo ni ana nga kanang ngalana muna ang katumunan sa Espiritu Santo nga gitagna bag-o ngalan nga gisgutan sa Biblia now sama ni Kristo ba nga doon na po yung mga tao nga nanistigos ang nanistigos niya ang mga apostol pag-abot po sa ikatulong panahon sa pagtagna nga ang Espiritu Santo nagpakatao nga kining Espiritu Santo mao ni ang puli ni Kristo dinis kalibutan ang gisgutan pagkatuman paglutaw bag-o pungalan nga gisgutan niya sumala sa gitagna sa Biblia sa pinadayag sa iyang kapitulo 2 bersikulo 17 gingon ang adunay igdulongog kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaugon pagatagan ko sa mana nga tinaguan o pagatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga mooy nakadawat niini o. Dunay mga nagpakadawat, doon na po'y wala kadawat. Ang wala kadawat kadtong wala kaila. Pero kadtong wala nakaila, nakadawat nga ang nadawat mautong bato nga puti nga matud pa ang bato nga puti repirado kanas bagong ngalan nga ang katuman niya na mao kana ang ngalan sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo magbaton og bag-o ngalan nga naman tud kay siya nagpakatao man sama ni Kristo sumala sa atong nabasa sa Biblia niya kun mingon mi nga kanang natumana sa magtutudlo Master Tomas Dino Senior mingon sad mo nga way mabasas
2:17 nga Tomas Eugenio sa maong bersikulo. Mula gina among gitris up, giprocess na mo ang nakasulat sa Biblia nga ang tagna di basta itagna dili abilidad sa Biblia nga pagtagna na adya nakasulat gipasulusot gipaapil ang ngalan nga siya ang katumanan sa maong gitagna. O mao bitaw nang akong gibasihan nato ang nakasulat sa panong Kristiyano. Ang Isayas ha, tagna man na ni Bisayas 7:14 sa Isayas. Unya kun mingon me ngano man nga kanang wala man ay ngalan dia, pero nganong mingon mo nga kanang si Kristo man na. Kay naamay gi-process man nato, naamay gisulat, naamay gitugaan sa mga apostol sa mas Episos 2:20. Ilang gitugaan nga si Kristo to. Nga gitagna ni propeta Isaias sa 28:16. Kristo na. Pero sa pinasugdan, naa di Kristo dia. Wala. Muna po sa pag-abot po sa panahon sa Espiritu Santo, kaya ang Biblia, na ang nakasulat sa Biblia, dili man ni kanang kinatibukan yun nga naagisaysay ang dapit lugar sa Espiritu Santo. Parti lang kini. Usalang kani ka parti nga gisaysay ang dapit sa Espiritu Santo, pero dunay mga tao, gisayat lang ba? Dunay mga tao po nga muhimo nining maong bulaton. Sa sumala pas unang Pedro 1:12, dunay mga tao kadtong mga tawhana mauto silang nagpakadawat pod sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo nagbaton og bag-o nga ngalan na nga pagadawaton sa tao. Nga naman, tud kay ang gisgutan kadtong makadawat o nga matud pa adunay matud ba igdulungog, kung aduna kuno igdulungog ang dalung kung duna kay dalunggan kinanglan ko nung magpatalinghog ka una kay dalunggan sa sulti daw sa espiritu ngadto sa mga iglesia o mga iglesia mga katawhan man na. Ang magmadaugon o magamadaugon pagatagan ko sa mana nga tinaguan o pagatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinultan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas bato pa na nay gawas kaniya nga maoy nagadawat niini ang masayod katulang nakadawat pero katong wa makadawat di gito sila masayod kanuman kay ang ila lunlon malang tog pagpaningil lunlon lang to nga pasumangil ba pagurguryo ba bisag dili siguryo nga kanang nga naalugar sila sa kamaturan pero ang tinuod wala nga naman tungod kay kadtong makadawat lang ang nasayo dinhi unya kay kami nakadawat man muna among gipanudlo gisulti ngadto sa mga tao nga sa pamasin nga may balon sa mga tao nga kining panahona duna di ay Dios duna di Espiritu Santo nga nagpakatao nga natuman sa magtutudlo sa pagturo ng PBCM nga mao si Master Tomas D. Eugenio siya nganong Master Tomas D. Eugenio man tungod kay kanang ngalana mao na ang epekto resulta kana sa gitagna sa bag-o nga ngalan sumala sa Biblia. Ingon niya na ang pagpamatuod sa kamatuoran mga kaigsuda dili lang kay mubasa lang tag Biblia atong gipangita gusto mga ita tag litra po litra bastante na. Ano man, dili ingon niya na dunay mga tao nga gihimong galamiton niya na nga kasagkapanon unsa goy gihimong galamiton. Sumala pas unang Pedro nganong kung wala pa lang kung naa pa lang tanas Biblia nga ngalana wala na dili ni matuman ang ngala sa taas Biblia dunay mga taong gihimong galamiton baya basahon ako patalingi og giragon ninyo mo bitaw nga nagawali mi nagput up mi og mga dagkong kantidad kamo mo hinungdan ini mga mahal namo nga magsunan kay kun dili pa ni kanang among bulaton katungdanan ngano gudon taong mag-usik-usik mig mga dagkong kantidad pero amo ning katungdanan para may balo mo nga wa pa kay balo yo usa gud ka puslanan na nga magpamatuod ka niya kun mingon ka nga walay ngalan nga nakasulat sa 2:17 kun apay ngalan
Unya matuman di ining mga gingos Biblia nga dunay mga tao nga gihimong galamiton kasangkapan para sa pagpamutuod sa maayong balita nga ang balita gisgutan nga pamatudan. Balita na sa Espiritu Santo. Yo. Sa unang Pedro sa iyang kapitulo 12 inyong matalinghugan gingon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo. Dunay kuan gisgutan na nag-alagad, dunay pag-alagad, na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinaagi sa mga tao. O dunay nagpaybalo. Ang nagpaybalo, pinaagi daw sa mga tao nga ang pagpaybalo, nga ang gipaybalo sa mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini, ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O pati gani mga manulunda nangandoy gani sa pagsudong nining mga tao nga nagwali sila pinaagi sa maayong balita. Dunay mga tao nga gihimong galamiton di ay sa Dios para sa pagwali sa maayong balita nga ang ilang dalang maayong balita na pinaagi sa Espiritu Santo nga kining balita gipangandoy pati mga manulunda nangandoy sa pagsudong niining maayong balita nga ang balita sa Espiritu Santo. Ingon ni anak unya kung mingon ta kung tumano na to itong gingon ninyo nga walay ngalan gawas og naay ngalan sa pinadayag 2:17. Unya kung naay ngalan naapaday mga taong galamiton kasangkapan pinagi sa pagmutod sa maayong balita nga ang ilang ibalita Espiritu Santo na. Di ba aron dunay mga tao matuman nga gitagnas Biblia nga duna po yung mga tao nga muhimo sa maong balaton sa pagwali sa maayong balita. Munang giingon, munay wala dili na to mabasa ng kanang pinadayag 2:17 nga Master Tomas dinyo Senyor. Kay kung naa mabasa lang, simple lang ang kaluwasan nga sa tao. Nga naman, palit lang tag Biblia, pagbasa na to, kita na lang mangitag asa na lugar siya mahimo na to makitaan, di ba? Ingon ni anak si Paul, pero dili ingon ni ana ang pagpaila lugar sa kamaturan. Dunay gamiton sa Dios nga kasangkapanon, dunay mga tao nga gamiton para maibaluan niya ang mga tao pag pinagi sa pagsulti sa pagtudlo niya ng mga tao nga gihimong galamiton usab sa Dios sa kasangkapanon para maibaluan nga ang balita nga mulutaw nining atong panahon karon balita na di ay sa Espiritu Santo. Nganong balita naman sa Espiritu Santo nga ang mulutaw niining panahon na karon? Nganong mang dili man balita lugar kang yuba tungod sa katarungan sa makadaghan nato nga pagtuon nini atong panahon nga katong balita nga ang yuba dunay tugon nga mao si yuba nga dili na hisgutan og dili na itudlo pa ang iyang ngalan. Kay ang paghisgot mo na ang pagtudlo na si Jeremias 31:33 hangtod sa 34 nga dili na hisgutan og dili na itudlo pa ang iyang ngalan. Kay kun imong itudlo amo na ipaghisgot. Unya ang Dios nagtugon man nga dili na hisgutan ang ako ngalan sa baba sa bisan kinsang tao. Ha? Nga ilhon mo si Jehova. Ngano man? Kay ang panahon nga gisgutan sa Biblia tulugod kadag kung panahon nga gipailas Biblia. Unya kay dili man Jehova ang balita nga paggidala lugar niya ng mga tao nga nagawali sa Espiritu Santo ngano pod nga dili man pod Kristo. Kay kung dili Jehova ari gitas Kristo panong ari gitas balita ni Kristo. Ngano pod nga dili Kristo among gidala mga mahal namo nga magsunod tungod sa katarungan nga daan pa sa mga panahon sa mga apostol nga gipamatud-an nila sa ilang panahon nga katong ilang pagbalita nga balita nila mahitod sa mensahe mahitod sa atong Kristo dili padto mao ang kahingpitan nga mensahe mawala pa to sa pag-abot sa hingpit nga mensahe nga mulutaw nining atong panahon karon. Kay matud pa sa kanang unang Korinto 3:9 ug 10 gingon kay atong kalam ug dinasig nga mga mensahe sa Biblia ang katidik ko dili pa hingpit. Apan ko nang hingpit maabot na kadtong dili hingpit mawala o igahiklin na lang unya.
Unya kay dili man hingpit, unsa man buti pasabot niya adtong maong mensahe nga gingon nila nga dili hingpit, kay dili hingpit mo wala. Matod pas Roma 9 sa iyang kapitulo 10 versikulo 17 giyon, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Wali di ay ang mahitog kang Kristo ang buti pasabot ni adtong mensahe nga ilang gidala, nga ilang gitugan nga dili pa to mao ang kahingpitan nga mensahe o pagwali. Karon kay di man mao ang kahingpitan kanang mensahe o pagwaliha. Angay ba ang tao magpabili niya na? Matod pas Hiburhanon 6:1, busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan. Dunay padayonon nga hingkod nga pagtulunan. Ug doon na po'y dili pabilinan. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin. Sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Katong mensahe nga Kristohanon mo atong mensahe sa pagwali mahitod sa atong Ginoong Hesukristo, matod pa sa mga apostol sa atong Kristo. Dili nga naman nga dili mapabilinan katong mensahe o waliha tod sa katarungan nga dili padto mao ang kahingpitan nga mensahe o pagwali mga mahal namo mga Kristiyan. Napay hingpit nga atubangon sa tao nga ang hingpit nga mensahe o pagwali maunang gihisgutan namo sa unang Pedro 1:12, dunay mga tao nga nagawali sa maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo nga bisan pa gani ang mga manulunda nangandoy sa pasudong ni anang pagwaliha. Pero asa na mulutaw? Di pa kaunsa ka ng mga balita nila. Sa Proverbio 25:25, tambal ka na sa kalag alang sa kalag nga gihaw alang sa mayong balta nga kana nga mulutaw didto sa halayong yuta. Bugbugnaw nga katubigan nga tambal daw sa kalag nga gihaw nga kun unsa aw asa na mulutaw kana sa halayo nga yuta. Muna ang pagbalita nga matuman mulutaw dinhi sa dapit sa Espiritu Santo nga alang halayong yuta niya kana sa halayong silangan nga ang deskripsyon niya na nga matud pa gikan sa halayong silangan, matud pa James Mopat transition, matud pa from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Busa dunay mga balita, dunay pagbalita nga mulutaw kana asa mulut ang pagalutaw sa mayong balita sa Espiritu Santo nga ipakasamag bugnaw nga katubigan o bugnaw nga tubig nga tambal sa kalag nga iguhaw, mulutaw kana dinhi sa halayong yuta ug ang halayong yuta dinhi sa halayong silangan maang pagalutawan ni alang halayong yuta. Matod pas abre history of the Philippines nga kining halayong yuta nga kining Pilipinas mao kani ang nasod nga gitubok sa halayong silangan nga niya dinhi ang mga tao nga nagadala sa wali sa mga balita na sa Espiritu Santo nga gipakasama kana sa bugnaw nga tubig nga tambal alang sa kalag nga giuhaw nining atong panahon karon. Busa ingon niya na ang kamatuoran mga malnamo nga magsunan nga ang kanang balita nga gitugan sa mga tao nga matuman kana sa magtutudo Master Tomas Dinisio nga katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga matud pa gipadala o gisugo o gipadala usab nga mo'y puli ni Kristo dinhi sa kalibutan. Ingon niya na ang kamaturan nga among gisaysay nga na kanyo o manghinaot mi nga pinaagi niini makatuhob nga na sa inyong tagsa-tagsa ka mga igdulungog o kasing-kasing aron siya na makadawat kamo makasama kamo kanamo nga mag-alagad diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana dinhi dapit o dinhi sa mga katawhan nga PBCM tud ka PBCM mao ang gitukod kana ni Master Tomas dinhi Senior nini atong kapanahon karon. Busa maghinaot nga to, kung hinaot lang ka sa ngalan sa balaan nga magtutudo Divine Master Tomas dinhi Senior ug usab ubos dining inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Mintimel. Moingon na lang kaninyo nga sunod sa Domingo managuban gyapon kita sa mga oras og istasyon og maayong udto kanatong tanan.